Duha sa tulo ka suspect sa pagpanulis o pagpang-rape nadakpan sa kapulisan. Ang biktima gilugos atubangan sa iyang hinigugma. Managsuon nga babae nasikop tungod sa pagpamaligya og shabu. Mga pulis adunay gidudahan nga mastermind sa pag-ambush sa kanegosyante og iyang anak. Mga pulis nangandam sa posibleng pag-anhi sa pundok sa mga tulisan human nanulis sa Mindanao. Ang mga mananaog sa Carranza Festival 2014 sa Danau City. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kinatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlaw Martes, bitsa 23 sa buwan sa Setyembre tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Inyo sa ming madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, mga kapatid, sumbalikon og kiha sa British National ang mayor sa lungsod sa Santa Fe kinsa mipasaka kaniyag mga kaso subay sa iyang pagpakural sa luna sa Santa Fe Airport. Dunay mga papeles nga gipakita ang Briton Glenn nga lehitimo ang iyang pag-abang sa luna sa airport kay matud pa duna sila plano nga makipag-partner sa Kaap. Aron masabtan ng tanan aniyang report ni Ryan Sorote. Giklaro ni Christopher Paul Alexander o sa British National nga dunay igong basihan ang iyang pagpakural sa luna nga kabahin sa Santa Fe Airport o gipanag-iya sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Suma ni Alexander, igo lang niyang gipabarog ang kural nga natumba tungod sa bagyong Yolanda sa yuta nga iyang giabangan. Gihimong basihan ni Alexander ang contract of lease nga iyang gihuptan gikan sa giingong tag-iya sa luna nga silang David ug Maria Masagonda nga taga Isabel Leyte. Giklaro ni Santa Fe Mayor Jose Esgana nga sud sa tugpahanan ang giangkon sa Briton. Gipahunong usab ini ang pagpakural sa langyaw kay wa kini fencing permit. Nagplano sab ang Briton nga musud og private-public partnership tali sa Civil Aviation Authority of the Philippines aron ma-improve ang tugpahanan. Wa makaayon si Mayor Esgana ni ini kay gusto niya nga sa lungsod makigsabot alang sa PPP plan si Alexander og di sa Kaap. Wa misigot ini ang langyaw nga may gingong hinungdan sa pagpasaka sa mayor og mga sumbong nga direct assault in person of authority, malicious mischief o usurpation of real properties. I realized that the Mayor of Santa Fe could not give a PPP because it is Civil Aviation Authority Philippines and MCIA that control the airport. So it was just a scam. He was trying to get money. From what I am being told. Nakita na ko siya. In fact, wala ko, hindi ko dili sa stranger para na ako. Okay? Nakita ko naman ito nga. Pero ang ako lang, di naman ako nag-trespass ko sa iyang property. Kunya, wala ko gi-recognize nga mayor. Suma ni Alexander nga iya gid gipebaw ang mayor sa iyang PPP plan apan matod sa mayor nga igo lang nga mibisita sa iyang buhatan ang Briton aron magpa-picture. Nahibong na lang siya nga gipakuran na ini ang airport. Why PPP ordinance ang Santa Fe nga maghatag og gahom sa local government unit sa pagsud og mga PPP projects. Gipakita sab ni Alexander ang iyang suwat sa pangusa Kaap alang sa iyang PPP plan sa tugpahanan sa Santa Fe. In return, offers to put any profit into the air ambulance, and that's what we offered, and it was simply down to the mayor saying, no, this is his land, it's not. But do you have any Gihikay na karon sa abogado ni Alexander ang piyansa sa tulo ka mga sumbong batok niya ug ang mga sumbong nga iyang isumbalik ngadto ni Mayor Esgana ug sa mga midakop kaniyang pulis sama sa arbitrary detention. So, di man siguro siya insane o unsa man, pero that time murag ako lagi nagkalma mo to nga pulis lang gyud ang akong gipakuan niya. So we will file our petition now for the urgent ex parte petition for bail before the office of the executive judge in the RTC Cebu City. Ryan Sorote, News 5. Nasayod si Governor Junjun Davide nga gidakop ang usa ka British national nga nangangkon og luna sa nahimutangan sa Santa Fe Airport nitong Sabado. Wa pa makahukom si Davide kung angay bang ikiha si Christopher Paul Alexander nunot sa maong hitabo. Subay sa kasayuran sa gobernador, iya sa Kapitolyo ang Santa Fe Airport. Kinahanglan pang mahinabi ni Davide
si Provincial Legal Office Head Attorney Orvi Ortega sa laka nga himuon. Yes, akong karong hapon gani from here mo ato ko sa opisina kay nagsabot ni Attorney Ortega. I need to be brief on that. Although I was already informed by Mayor Esgana na doon ay British National dito nga nangangko nga iya ko nung ibutangan niya air bantayan. And we know that aliens cannot own land here. So ako nang ikuha karon niya. Tungod sa naitabong pagpangangkon sa usa ka Briton sa luna sa Santa Fe Airport, buot ni Mayor Jose Esgana nga imbitaryohon ang tanang langyaw nga nagpuyo sa ilang lungsod aron masuta kung unsay ilang katuyuan sa ilang lugar. Ryan Sorote, Sugin Limi. Welcome na sila. Gustong ipaimbentaryo ni Santa Fe Mayor Jose Esgana ang mga nagpuyo nga mga langyaw sa ilang lungsod. Kini aron mapanalipdan ang interes sa katawhan sa mga mapahimuslanong mga langyaw sama sa hitabo sa British National nga si Christopher Alexander. Giklaro sa mayor nga dili pagpanghulga o pagpangapiki ang ilang gibuhat apan pagsiguro nga nagsunod sa balaod ang mga langyaw nga namuyo sa ilang lungsod. Suma ni Esgana nga dunay dakong posibilidad nga mabiktima og mga pagpangilad o musod sa under-the-table operations ang mga langyaw. It's about time nga ang tanan mga foreigners nga naadiha nga inutang nga nag-iya nag mga properties o kung sa pa diha o dunay mga arrogante na nga mga foreigners nga diha. Siguro it's about time nga mag-inventaryo pud kami. Nagtuo si Esgana nga dunay politikong nagpuluyo kang Alexander sa mga pangangkon ini. Posible kunong pagsamok-samok sa lungsod ang motibo sa mga nagpuluyo ni Alexander. Gingong usa ka kanhi vice mayor sa lungsod sa Bantayan ang background ni Alexander nga nangangkon og luna sa tugpahanan sa Santa Fe. Doon na sa mga gitawagan that time during sa investigation kung kinsa tong mga personality from Bantayan nga iya kunong mga naamigo na diha. So how come nga kinitawana wala gyud naka-advise kinsa man diha nga mga kung official man sa dili. 7 na katuig nga nagpuyo sa Pilipinas si Alexander uban sa iyang asawang Pinay. Sa kadugay sa iyang pagpuyo sa Sugbo, taud-taud na kining nagplano nga moabang ug moinvest alang sa kalambuan sa probinsya nga iyang gihimong ikaduhang punoy-anan. Isip sa kapiloto, plano niya nga mo-operate og air ambulance alang sa mga pasyente sa isla sa Bantayan aron daling madala sa ospital sa syudad. And the whole lot is simply down. The sad thing is the children that get run over on Bantayan, it's the people that get ill on Bantayan and that need the air ambulance that are going to suffer. Ryan Sorote, News 5. Kapulisan doon na naigidudahang nagsugo sa pagpatay sa usa ka negosyante pagdawas niini sa ilang panimay kagahapon. Usa sa mga gunmen na timan-an sa usa ka testigo. Andrea Patenya, Sugin Limi. Nakakuha na ang News 5 og laing CCTV footage sa pagpamanhig sa negosyanteng si Jonathan Go, diin napagan iyang 7 anyos nga anak, sud sa ilang auto nga pagawas na unta sa ilang compound, dinhi sa P. Abella Street, Barangay Guadalupe, kagahapon sa buntag. Sa video, makita ang alas 7 sa buntag, migawas sa ilang bahay si Jonathan ug ang anak ni ining si Joan, kauban ng iyang yaya, aron musakay sa auto aron ihatod si Joan sa eskwelahan. Nagatang ilang boy-boy sa gawas apan pag-abot sa auto sa gate, kalit nga namusil ang suspect nga nakaitom og t-shirt sa wala nga bahin sa sakyanan ug misunod sa pagpabuto ang suspect nga naka-white t-shirt sa tuo nga bahin sa auto. Migawas dayon ang katabang ug nagpatabang ug makita nga mi-panic na ang mga miyembro sa pamilya. Samtang sa CCTV footage nga kuha sa auto shop tapad sa Go compound, makita ang pagdinaganay sa duha ka suspect padung sa direksyon sa Barangay Labangon, diin dunay motor nga naghuwat kanila. Apan matud sa mga pulis, base sa lihok sa duha, dako ang ilang pagtuo nga amateurs o first-timer ang mga gunmen. Usara sa mga gunmen ang natiman-an sa boy-boy ni Jonathan ug gisugdan na ang paghimo og artist sketch ni ini base sa iyang paghulagway. Basing on the CCTV footage, amateurs ang gumawa and kasi nagpapanik sila. They were shooting while nag-flinch, no, while shooting, so hindi talaga sanay. Tapos habang tumatakbo, tumitingin pa sa likod. Matud pa, nag-case conference ang mga opisyales sa CCPO kagabi ug doon na sila'y tulo ka motibo nga gidudahan sa pagpamanhig. Number one motive would be
it's out of an illicit affair. Tapos number 2 is work-related. Number 3, business gone bad. Base sa pakighinabi sa mga pulis ngadto sa katabang ni Jonathan, nasayran nga nakapablotter na kini human makadawat og death threats ni adtong miaging tuig apan ila pang gisuta kun asa kini nga presinto misumbong. Sinabi lang yun na nagpa-blotter sila ng death threats. So hindi po na it could be an emotion na nag-blurt out lang siguro yung tao, hindi pa natin na-validate kasi for validation pa natin yun. Pero ito lang yung isang punto ko sa mga sa mga nagpapa-blatter. So that we could assess, no. Aside from the blatter siguro, I suggest get in touch personally with the station commander or through me, write me a note na there is some serious threat talaga. Ang Cebu City Intelligence Branch, doon na nagidudahang mga individual nga posibleng mastermind sa krimen. Nalay informations pa, pero di lang natin i-divulge. Although we have the persons of interest naman right now. And then hoping lang makakuha pa tayong mga vital informations as well as some footages to compensate about that incident. So hoping lang. Although we were optimistic about it. Sa laing bahin, nagpabilin gyapon sa tambalanan ang duha ka biktima diin si Jonathan, anaa gyapon sa intensive care unit. Apan matud pa, anaa na silang duha sa stable nga kondisyon. Tungod sa maong hitabo, nagplano si Romana nga usbon ang schedule sa ilang flag raising ceremony. Usa sa iyang plano mao ang pagsibog sa flag ceremony nga tuna sa alas 6 inay alas 7 sa buntag. Lain niya nga nahuna-hunaan, mao ang pagbalhin sa flag ceremony nga to sa adlawng Domingo inay adlawng Lunes ug ang banda nga gamiton mga non-uniformed personnel. Andrea Patenia, News 5. Gipasalig ni Cebu City Police Office Director Noli Romana nga duna may hulga sa kinabuhi o wa si Mayor Michael Rama, magpadayon sila sa paghatag niini og hugot nga seguridad. Kay numduman nga nahisgutan ni Rama ang kagahapon nga siya mismo makadawat og death threats, mao nga miawhag siya sa mga negosyante o inilang personalidad sa pag-hire og personal security kung mabutang sa delikadong sitwasyon. Kinisubay sa naitabong pagpamanhig sa negosyanteng si Jonathan Go sa Barangay Guadalupe kagahapon. Apan matud ni Romana, wa siya pahibaw sa mayor nga nakadawat kining seryosong death threats karong mga panahuna apan siguroon gihapon nila ang iyang security hilabi na nga nagsingabot na sab ang election season. Malapit ng 2016, 2014 yan, patapos na. So definitely, sa akin, as his parang ako yung chief security niya, no. Yung threat assessment, syempre habang palapit yung election, dinataas natin yung level. Mga guidance counselor sa Dakbayan sa Sugbo nag-seminar alang sa pagdumala sa mga kaso sa drug addiction sa mga eskwelahan. Ang COSAP gikatakda nga muhimo og drug testing sa mga eskwelahan sa Dakbayan sa Sugbo. Leslie Caminada Vestil, Sugin Limi. Alang sa pagpangandam sa pahigayong drug testing sa mga tinunan sa high school, ang COSAP may pahigayon og seminar sa mga guidance counselors sa nagkalain-laing tunghaan sa Sugbo. Di mumino sa 30 ka mga guidance counselor ang miapil sa seminar. Matud pa sa labaw sa COSAP Dr. Alice Utlang, usa kini ka pamaagi aron madugangan ang kasinatian sa mga guidance counselor kung unsaon pagdumala kung sila adunay estudyante nga tigamitan og gidili nga drogas. So mo na nga we come up nga before ta mo adto sa mga estudyante kinahanglan i-prepare tanan aron og in kaso simbako na atay makita niya nga positibo, so naagi makahandle properly. So morning ni karon unya we are happy nga ang naay mga grupo, all the our speakers are free, no? Matud pang Dr. Emmanuel Hernani nga usa ka psychologist nga dako ang iyang pagsalig nga usa kini sa epektibong pamaagi nga maminusan ang pagkabiktima sa mga estudyante sa high school sa gidili nga drogas. To counseling, no, psychotherapy o paghatag og mga programs nga maka-prevent sa mga bata o sa mga batan-on nga madani sa drugs, no. So para nako mas maayo sugdan ang mga programa diha sa eskwelahan. So mo nang atong effort karon is amo ang gi-invite ang mga naa sa eskwelahan, no, manghatabi mga ideas, no, mga nahibaw-an namo para pagkuan matabangan nato sila paghatag og mga programa nga para matabangan ang ilang mga estudyante nga dili ma-involve og drugs. Kung ataw nang na-involve na, makibaw sila unsaon pag kanang intervene.
Si Ma'am Rinelda Lacaba miingon nga dakog ikatabang ang seminar kanila. Apan alang kaniya, gawas sa magtutudlo, makatabang og dako kun malakip usab og edukar ang mga ginikanan ug katilingban. Kung ang tulo dili magkahiusa og adunay usa niini nga dili makatabang, bisan unsaon nilag pasabot sa bata, wa gihapon kini epekto. Admittedly, if it's the barangay official who is the protector and at the same time the user, even if it's not the user but the protector, it makes our job as counselors to help students particularly doubly hard. Kay murag dili man siya ma-strengthen ang among help dili sa school, pag-abot sa ilang community dili siya ba makita kung unsay among gusto mahitabo. Kay parang mas taas mo gud ilang time sa home kaysa sa school, so mas lisod siya i-handle. Pero if masinto to if united ang school, ang family, then ang community, masinto na siya kung mauna siyang mahitabo. Ang COSAP adunay target sa paghimo og random drug test sa napo ka mga eskwelahan sa Dakbayn sa Sugbo. Leslie Camina de Vistil, News 5. Karong Setyembre 27 na makita ng 11 episode sa usa sa mga bagong teleserye sa TV5 Cebu, ang Guardian Blade. Ang maong serye lakip sa mugna sa lidang Binisaya sa 5 nga magsugod sa alas 9:30 sa buntag hangtod alas 12:30 sa udto. JP Lacotsera, Sugin Limi. And to my comrades and arms, ubo sa direksyon ni Segfred Alquino o giproduce ni Michael Flores ang sci-fi nga teleseryeng Guardian Blade. Puno kini sa aksyon, komedya o gugma, diin ang istorya nagsentro kang Lando, ang batanong lalaki nga gikatakdang maghatud og kadaot sa kalibutan, pinaagi sa pagkahimo niyang The Destroyer. Apan dunay grupong moabot nga motabang kang Lando aron pag-usab sa iyang kapalaran og inay nga maghatod og kadaot, kumbensihon kini nga mahimong tigpanalipod sa katawhan. Ang pangutana, unsa nga kapalaran ang pilion ni Lando? Guardian Blade Saga follows the story of Lando, a teenager chosen by the higher powers to wield an ancient angelic weapon of great power, which is called the Guardian Blade. And yet unknown to Lando, he is destined to become the destroyer of the world. So there is a sort of a classic Terminator theme of time travel and like the time loop phenomenon. Matod ni Alquino, di lalim ang magbuhat sa maong teleserye tungod sa kakuti sa costumes, props ug video editing nga gikinahanglan. Apan matod pa, wa kini nila igsapayan basta mapasigarbo lang ang talento sa mga Subuanon. All I can say is this was an ambitious endeavor and I'm just glad that thank Elohim I found the right people for the job. Mga local artists ang mabida sa maong teleserye sama ni Jefferson Yu ug Monica Sakay. Ang lesson, courage, and humble, pag-humble, then look down to earth lang siya. Magtinabangay. Doon na screening sa unang episode ni Ini sa Park Mall ni Adtong Sabado. Kami din mga taga-Rapos Angels, gahinam-hinam nga mutan-aw na sa salida, which is very interesting kayo kay bag-o siya o out of this world sci-fi na teleserye nga gi-show sa every Saturday sa TV5. So, watch out for it. Ang Guardian Blade ipasalida matag Sabado gikan alas 11 hangtod alas 11:30 sa buntag dinhi sa TV5 Cebu. JP Lacotsera, News 5. Nadakpan atol sa follow-up operation ang duha ka lalaki sa kapulisan sa lungsod sa San Fernando. Kinsa gipasangin lang nanulis og milugos og 21 anyos nga dalaga sa maong lungsod niadtong Domingo. Sugin Limi, Ray Pasaporte. Kasamtangang gipriso sa San Fernando Police Station Detention Cell silang Kevin Cabrera ug Arnel Ladica, puros taga Barangay Pitalo. Human sila gipasangin lang mitulis og nang lugos sa 21 anyos nga babay niadtong Domingo sa alas 3 sa kadlawon. Nadakpan ang duha sa gihimong follow-up operation sa kapulisan sa San Fernando human midangop kagahapon sa buntag ang biktima. Kasamtangang gipahiling sa pink room sa Vicente Soto Memorial Medical Center ang biktima. Matud ni PO3 Marjokin Miswari, ang desk officer, naglakaw sa sitio Paho sa Barangay Pitalo ang biktima uban sa hinigugma. Dihang kalit silang giduol og tulo ka lalaki ug nitiun og armas ang usa ug nideklarar og tulis. Nagsunod ng mga suspitsado
i-declare, pagtanaw nila, di na siya siyang uyab ko no, kanang pagdalita, murag nahadlok sila ba? Mato, ikuan ko lang, aligasyon sa mga biktima, ni-declare ka ng hudap, ka na pahulungon sila ba? Mato, gitiunan siya kanin si Ladika, still unidentified firearms. Ang yung uyab ko no, murag gikuptan. Wala siya. Mato, nahita ko na siya. Di paigo nga nakuha sa mga tulisan ang salpon sa biktima ug sa uyab niini. Kay gipahimuslan pagyod sa tulo ang babaeng biktima at tubangan mismo sa iyang hinigugma. Para nimo nga murag gi gamit lang inyo nga. Oo. Bisa to gamit sa mga ba? Di lalim ko sa mga di. Parang nung tingin nana matang buhat. Babo na may gamit tong pa-check up sa babae. Di na tinuod rin. Di man mo atong Domingos kadlawon nga kamo may gi-identify aning biktima. Betul binantakkan siya rin. Ha? Binantakkan. Nagkakikita na mo rin to. So may niya mong mensahe? Pasure rin ito niya. Anong mo kami ang itudlo. Kaya dili lalim niya magpakauwaw na mo. Ang ikatulong kauban nilang Cabrera ug Ladika pabiling gawas nun hangtod karon. Ray Pasaporte, News 5. Nakuhaan sa security camera ang naitabong pagpanulis sa usa ka pawn shop didto sa Coronadal City, South Cotabato nga gipaluyuhan sa dakong robbery group sa Mindanao. Nakadawat og impormasyon ang kapulisan nga posibleng dinhi sa Sugbo na sab magsabwag og kadaot ang maong grupo. Nangandam na silang daan niini. Andrea Patenia, Suginlimi. Alerto karon ang Cebu City Police Office sa posibleng pag-abot sa usa ka dakong Mindanao robbery group dinhi sa Sugbo. Ang maong grupo mao igitumbok nga responsable sa pagpanuli sa ahensya Brillantes Pawn Shop sa Coronadal City sa South Cotabato niadtong Setyembre 18. Nakuha sa CCTV ang maong pagpanuli sa upat ka mga lalaki nga pulos nagkaw apan wa magtap-tap sa ilang naong. Yano rang gipusil sa usa sa mga lalaki ang gwardya atol sa ilang pagsud ug daling gipamuak ang bildo sa pawn shop. Wa pagyud makontento ug gitiwasan pagpusil ang gwardya. Padayon sila sa pagpamuak ug pagpanguha sa mga alahas nga gibana-banang mo kantidad og 1 milyon ka pesos dayon sibat sa pawn shop. Duha ka gwardya ang namatay sa managlahing insidente samtang upat ka tawo ang samaran. Gidudahang gikan sa Ozamis ug nagbalhin-balhin karon og lugar ang maong grupo. Nihatag ng directive padong dito sa lower units para to intensify their monitoring and then of course ang visitation sa mga financial establishments gihimo po na sila. And ang ilang reply sa ilang actions taken kung silang gibuhat katong memorandum. However, sa karon nga nahitabo dito sa Cotabato, of course, we will be sending them also as part of the reminders, ma'am. And then, especially we have this monthly meeting with the security officers. Mao nga gipa-alerto karon ang nagkalain-laing police, provincial ug city director sa posibleng pag-abot sa maong robbery group sa ilang area of responsibility. Matod sa Cebu City Intelligence Branch, nagpadana silang notisya sa ilang lower units sa pagpahugot sa ilang seguridad ug plano sab kini nilang tukiun kauban ang mga security officers sa mga establisamento atol sa ilang umaabot nga panagtigom. Nihatag ng directive padong dito sa lower units para to intensify their monitoring and then of course ang visitation sa mga financial establishments gihimo po na sila. And ang ilang reply sa ilang actions taken kung silang gibuhat katong memorandum. However, sa karon nga nahitabo dito sa Cotabato, of course, we will be sending them also as part of the reminders, ma'am. And then, especially we have this monthly meeting with the security officers. Hugot sab karon nga gi-monitor sa CIB ang posibleng local contacts sa maong grupo dinhi sa Sugbo. Andrea Patenia, News 5. Nakasibat ang subject sa search warrant kaganihang buntag dihang mipahigayon ng pagpangronda ang mga sakop sa Raid SOT 7. Nasikop hinuon ng mga bata-bata niini nga nakuhaan og shabu. Ryan Sorote, Suginlimi.
Gisong sa mga sakop sa Regional Anti-Illegal Drug Special Operation Task Group ang balay sa notadong tigpayihot og drogas sa sitio Dita, Barangay Pulang Bato nga si Jerome Mendoza. Bitbit ang search warrant nga giluwatan ni Judge Gilbert Moises, giguba sa kapulisan ang mga pultahan aron masud ang giingong safe house ni ini apan wa na kini maabti. Giso si sa raiding team ang kwarto, sala, kisame ang kasigbit nga balay apan walay nakitang drogas ang kapulisan. Dinhi na sa barong-barong gawa sa safe house ni Mendoza, nakakuhag upat ka medium pack, katunga sa medium size pack nga gitago sa banyig. Dinhi nagpuyo ang giingong sinaligan sa subject nga si Jerome Casimero. Nakuhaan sa bago sa kagamay nga pakete ang dinakpan nga si Lord Mariano kinsa mo'y tigbantay sa mga binuhing manok ug baboy sa subject. Lord, isa imong trabaho ra gyud Lord. Tibuhir na ko sa baboy dire. Ha? Tibuhis baboy. Nya. Saman mauna na ilang kuha na to. Gikan ko sa wala ka tusawa ko sir. Oo, pa trabaho. Paulit na ko. Kapin sa duha ka semanang gipanid-an sa kapulisan ng illegal nga kalihukan ni Mendoza nga ilang gihulagway nga idlas kaayo og binulto ang iyang transaksyon. Nagtuo sa bang kapulisan nga posibleng dunay nakapindot sa subject maong nakasibat. Nagtuo ang kapulisan nga kining mga gamit nga gitamag ining balay-balay duol sa tangkal sa baboy, ang mga gamit nga gibilin sa subject human nagdali-dali sa pag-ikyas. Supposed to be ang makahibawraan yung operation is kita, pulis, ang atong huwes, o atong mga barangay officials o to include kamo. So within the circle na arana. So ato pa nang di ta makapinpoint kung asa diha. Matod sa pagumangkon sa subject nga milarga sa Aurora si Mendoza uban ang iyang pamilya, duha na kasimanang nakalabay. Wa mo to ini ang kapulisan. Giangkon hinuon sa iyang pagumangkon nga nalambigit sa ginading drogas ang iyang uyuan. Dili sa ingon nga mutabon ko. Kibaw ka? Dili siya ingon nga kibaw jud tanan. Kibaw ka nga naa. Kuan ra involved ra siya gamay. Kanang involved ra siya ba ikatawa diya sir. Nya. Involved siya. Slight. Kani siya kay wala siya sa kuan. Pero nakasuway namin siya og kuan, nanam ni siya kausa, nadakpa namin siya kausa. Ang target nila niya, wa man diri ang target. Ryan Sorote, News 5. Magsung babae nga namaligya og shabu dungan nga gipangdakop sa Carbon Police Atoll sa raid kagabi sa Barangay Ermita. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Dungan nga gidakop ang magsuong babae nga gipasangin lang nalambigit sa pagpamaligya og shabu. Atol sa ronda nga gipahigayon kagabi sa Carbon Police sa sitio Ermita proper sa Barangay Ermita, Dakbayan sa Subo. Dunay bitbit nga search warrant ang kapulisan batok sa magsuong Ornisita Kabugason 60 anyos ug Esther Cabando nga giisyu nilang Judge Wilfredo Navarro ug Gilbert Moises. Ug sawa pagipatuman ang search warrants, ilaunang gibaybast ang magsuon si Ornisita. Gipalitan og sa kapakete sa shabu sa kantidad nga 200 pesos, samtang 500 pesos ang gipalit kang Esther, bugti sa usa ka medium pack. Atol sa operasyon kagabi, nakuhaan og 3 ka large pack, 5 ka medium pack, 4 ka gagmay uban ang usa ka pakete nga subject sa buy-bust, drug paraphernalia, 4 nga gituwang halin ug usa ka balde nga tagmamiso. Wa ang kuna ang mga ebidensya gawas lang sa mga sinsilyo nga gamiton kuno sa iyang gibantayang piso-piso nga internetan. Ha? Duha po ako kabuan nagkuan na kay para lang sa akong mga apo. Kay na nga mga gidikanan na nga preso. Unsa may na presohan pus mga gidikanan na siya boga. Naninda magsabo din preso. Yang inahanan na ako magikuan. Ako ipadakop kay suyok. Inahan mo na ako ikabantay sa iyong mga apo diri. Bantay sa kong kanang internet. Kanang siya po. Kanang po ini kuha na lang sa inyo. Ikaw mo sunod sa tunog sa mga ano. Ha? Sakit ka doon. Hindi mo na kuha Dili na imo. Kinsa may nabili na imo. Hindi na nila na naman isuod ridaan ko. Ikaw na Esther Flores Cabando, gidakop ka na mo sa pagpamaligyag drogas. Aduna kay katungod sa pagpakahulog. Aduna kay katungod sa pagkuwag abogado imong kagalingon kung dili ka ka-afford ang gobyerno mo provide kanimo. Gibasahan si Esther sa search warrant.
Kinsa nakuhaan og daghang ebidensya sama sa cash nga miabot og dulan 50,000 pesos, 3 ka large pack, 15 ka medium pack dala sa subject sa Baybast, ug 6 ka gagmay pakete og drug paraphernalia. Suway unta di ay nga muikya si Esther pinaagi sa pagsuong ining lababo. Gisuwayan na mugkuha ang habig ni Esther, apan wa gyud kini mutubag sa mga pangutana. Nagduda ang kapulisan nga giflash sa kasilyas ang ubang shabu. Na-flash niya ang uban sa CR kaya ang iyang mga kwarta tuaman tanan sa CR ang iyang wallet o sa balde. So tingali gisayangan siya nga i-flash to nga pilang kwarta og wallet ug cellphone. Ang shabu ang iyang na-flash sa CR. So gamay ra siya gibit-bit sa gawas. Kapin usa ka buwan nga gipanid-an ang magsuong dinakpan, diin unang impormasyon nga nakuha sa kapulisan, mamalitay sila og kinawat. Level 3 drug poser ang magsuon nga makahalin og duha ngadto sa 3 ka dagkong putos sa sabusod lang sa 2 ka adlaw. Ray Pasaporte, News 5. Usa ka tawo na palgang patay sud sa usa ka payag. Nagtuo ang kapulisan nga pagpangawat ang motibo sa krimen human na wagtang ang motorsiklo nga gipabantayan sa biktima. Andrea Patenya, Suginlimi. Nagtuo ang mga residente dinhi sa sitio Upper Malubog, Barangay Malubog, nga natugra ang 68 anyos nga si Demetrio Codezar kaganihang buntag nga naghabol og sako. Apan sa dihang giukab ang sako, nadiskubrihan nga wa na di ay kini kinabuhi ug dunay mga samad binunalan sa o. Nasayran sab nga nawagtang na ang motorsiklo nga gipabantayan kaniya kagabi. Lumad nga taga-Iligan City, Northern Mindanao ang biktima nga si Demetrio Codezar, apan mibalhin kini dinhi sa Sugbo human sila magbuwag sa iyang asawa. Nasayran nga 3 ka tuig na kining gipapuyo ni ining payag-payag dinhi sa Barangay Malubog. Kining sinong Rehelio Paran mao itag-iya sa payag, apan tungod kay naluoy siya kang Demetrio nga igagaw sa iyang asawa, iya na lang kining gipapuy-an niya. Nyawa man na sa ibalay, kaya mga pagumangkon, man sa lagi. Yara siya din, ako nipupuyo sa kumpaya, kay luoy man kayo, man sa ibalay. Wala ganay kontra day. May kay ng tawa, ganay kontra. Tungod kay ana sa taas nga bahin sa bungtod ang payag, dinhi ibilin sa mga mulupyo nga nagpuyo sa ubos nga dapit ilang mga motor, hilabi na kung mag-uwan. Usa na niini si Teodoro Gabonada, kinsa miabot sa payag ni Demetrio pasado alas 10 kagabi, aron ibilin iyang Honda Wave nga dunay temporary plate number nga Q7499. Matud pa sa wa pa siya milakaw, duna siya nakita ang mga batan-ong naniid sa payag, apan nagtuo kini nga nanguha lang kinig mga kaka. Yang kanang tiguang na tagbuan na ko di ana ko motor na nako ni Brad na adi na kong bilin siya ina pag uli na ko gabi dias kanang atbang di duha ka tawo mga batan-on wa lang giko pag agi sa atong mibil gabi diri na kuno lain nag-ispad lain sa nagwardya di sa kalsada. Nakugang na lang si Teodoro sa dihang nasayran kaganihang buntag nga patay na si Demetrio ug nawagtang na ang iyang motor. Dako ang pagtuo sa kapulisan nga ang mikawat sa motor ni Teodoro mausab ang mipatay kang Demetrio. Nagduda sila nga kining atsa mao'y gigamit sa pagbunal sa uni ini. Ato yung klaro no nga robbery gyud kay dunay nakawatan og motor then timing pag ni mata ni ang nagbantay dire gibunalan ang iyang og posible karing atsa nga siyang tapad mo'y gigamit kay doon na sa blood stain nga ato nakita. Matod sa kapulisan, ubay-ubay na ang mga kaso sa pagpangawat og mga motorsiklo sa grupo sa mga kabatan-unan dinhi sa mga bukirang barangay sa Dakbayan. Mao lay susihon gyud angay no sa atong kapulisan no kun na-resign dire og sa mga taga Thief and Robbery section kay sumapadaghan ng mga nahitabo dire nga mga pagpangawat sa motor. Andrea Patenia, News 5. Wapay napili si Governor Junjun Davide nga ihulip sa miresign nga Capital Security Head Loy Madrigal. Miresign si Madrigal nunod sa pagatubang sa mga kontrobersiya sama sa pasangil nga duna kini relasyon sa iyang sekretarya ingon man ang insidenteng naglambigit nga sa gi-issue niyang sakyanan gikan sa Kapitolyo nga nakabangga og magtiayon diin namatay ang lalaki. Matod ni Davide, nagpabiling operational ang mga buhatan nga kanhi gihuptan ni Madrigal sama sa Provincial Anti-Illegal Fishing Task Force. Wala pa, nakita ba na? But the task force is still there. He's only one man, no? He's just, he headed the task force.
Pangita pagkuhan pag yun. Doon naman tayo makita yun, I'm sure na ikapuli niya. Wa pa makit-in ni Vice Governor Agnes Magpale ang gipost nga picture ni Medellin Mayor Ricky Ramirez. Diin makitaan ang gikatahong karelasyon nga sekretarya ni kanhi Capitol Security Head Loy Madrigal nga si Iris Camelio ug mga anak niini. Apan matod ni Magpale nga maoy pangu sa Provincial Council for the Welfare of Children nga di angay ipakita ang mga hulagway sa mga anak isip proteksyon sa mga bata. Plano ni Magpale nga magpada og komunikasyon ngadto kang Ramirez agig pagbadlo nga sayop ang iyang gibuhat. Moingon abi na ni Mouse, but ato lang i-remind anyway. Maybe he just forgot in his passion to take lawyer out. Nakalimot lang tingali siya nga. That's a no-no. Gobernador sa lalawigan sa Subo mipasalig nga tiwason ang wa mauman nga Cebu Provincial Hospital sa Danao City. Iparibid sa Kapitolyo ang pagtiwas sa hospital human nagdumili pagbayad ang Kapitolyo sa proyekto sa kanhi administrasyon. King Perez, Suginlimi. Formal nga gibuksan ang operating room sa Cebu Provincial Hospital sa Dakbayan sa Danao kaganihang buntag. Mitambong sa maong blessing sa mga bagong kahimanan silang Governor Junjun Davide ug Vice Governor Agnes Magpale uban sa mga kadagkuan sa Kapitolyo. Usa sa nakapahimong Level 1 accredited hospital sa maong Tambalanan mao ang ilang bagong operating room. Ikaduha ang Cebu Provincial Hospital sa Danao City sa 16 ka mga provincial ug district hospital sa lalawigan ubos sa Kapitolyo nga adunay operating room. Kini pa lang. Next time, sunod na pumunta sa Balamban and hopefully sa Tuburan. Hinuon dili kanunay nga adunay himong operasyon sa Tambalanan. Matag unang Sabado sa buwan ng schedule sa pagpahigayon sa mga operasyon. Tungod kay mga medical consultants lang ang ilang mga doktor. Di man everyday ang do may di man unless emergency they're on call kini mga doctors nato. Bisan pa nga aduna nay operating room ang Cebu Provincial Hospital Danao City nagpabiling suliran ng wa matiwas nga Tambalanan. Human gipahunong ang paghuman sa maong ospital. Sa pagkakaroon aduna ray 25 bed capacity ang Cebu Provincial Hospital Danao City. Aduna untay 100 bed capacity ang Tambalanan alang sa ikalimang distrito sa lalawigan. Sa pagkakaroon wa magamit ang katunga sa ikaduhang andana ug tibok ikatulong andana sa building kay wa pa kini mahuman. Nagdumili pagbayad ang administrasyon ni Governor Davide sa contractor. Ang hospital lakip sa mga Tambalanan nga gipatukod sa Kapitolyo ubos sa pamunuan kaniadto ni kanhi Gobernadora Gwen Garcia kansang kontrata wa moagi og approval sa provincial board. Hinuon mipasalig ang gobernador sa lalawigan nga matiwas na kini. Ilang himo ng bidding alang sa pagtiwas sa maong Tambalanan. Well, that's what most of natong ikuan. We'd like to finish this hospital yun. If you can see upstairs, wapang yun ang second level wapa kay makuan. We'd like to finish it before my term ends, before our term ends. King Perez, News 5. DOH 7 wa pay nakitang sayop nga nahimo sa Eversley Hospital o Vicente Soto Memorial Medical Center sa kamatayon sa usa ka masuso nga gingong hapit maputol ang ulo. Ryan Sorote, Suginlimi. Nadawat na sa buhatan sa Regional Director sa Department of Health ang mga initial report sa Vicente Soto Memorial Medical Center o Eversley Hospital labot sa batang giingong hapit na putnan og ulo dihang gipanganak. Giulagway sa DOH ang report nga komprehensibo ug detalyado. Nagdetalye kini sa pagka-admit ni Antoinette Toriona kinsa nagbati na atong mahigayuna. Way nakitang pagkuwang ang DOH sa duha ka mga ospital. If you look at the chronology of the events, for now, I haven't sent any point for mismanagement or even delays. Giklaro ni Bernadas nga wa na putulang ulo sa bata dihang gipanganak. Wa usab matud pa magkuwang ang mga doktor sa VSMMC sa pagpahibaw sa pamilyang Torion sukwahi sa pasagil nila. Lakip sab sa initial report nga wa na ipulso ang bata dihang miabot sa Eversley nga giingong 5 months premature. A dead baby was delivered 5:24 in the morning. Again, cord coil was noted with a laceration of the neck of the fetus and then 21 weeks and 5 days approximate age of gestation. Giwat pa sa DOH ang official incident report gikan sa duha ka mga ospital nga mo'y basihan sa investigasyon sa 7-man team nga giumol sa maong ahensya alang sa maong kaso.
Bisan og duna pay pending investigation, giawhag ni Bernadas ang publiko nga di dayon mo tuo og mga taho o mga pasangil nga giingong way basihan. Please do not report anything without any basis at all, especially those based on hearsays. Ryan Sorote, News 5. Nauyunan sa pamunuan sa Barangay Busay, school officials sa Busay National High School ug usa sa mga mulupyo nga sulbaro na nila ang kabaho sa ilang dapit tungod sa nilik nga tubo sa septic tank, hinungdan nga nanimahong hugaw sa tao ang dapit sa maong tunghaan. Matud ni Kapitan Emilio Lopez nga mipasalig ang usa sa mga tag-iya sa panimay nga anaa sa ibabaw sa bungtod nga ilang solusyonan ang problema. Doon na sila himong lakang aron masuta og asa gyud dapita nagagikan ang baho nga mukatap ngadto sa Busay National High School. Misumbong sa News 5 ang mga tinun-an og magtutudlo sa maong problema tungod sa kabalaka nga magkasakit sila tungod sa maong reklamo. Nagdumili hinuon paghatag og komento ang kadagkuan sa maong tunghaan apan igo na lang silang magpaabot sa gipasalig sa barangay ug sa tag-iya sa usa sa mga panimay sa dapit. So nagpasalig sila sa mga reklamo sa parent o sa atong mga teacher, labi sa atong principal, sa mga kabataan, ng mga estudyante, pasalig sila nga ang ilang paril sa ilang septic tank, ilang patasaan. Niya tubo, sumpayan sa nilang tubo, mas lang na ang aron dili na manimaho. So dili na siya mag-amba, wala na tubig nga muda ilis. Hindi, wala na. Nabalaka ang Department of Health Region 7 sa nagkadaghang kaso sa tipdas sa tunga-tungang Kabisayan. Ang kakuwang sa edukasyon sa mga ginikanan maoy usa sa mga hinungdan niini. Ryan Sorote, Suginlimi. Usa ang dakbayan sa Sugbo nga dunay pagsaka sa kaso sa reyon bisan ug way hunong ang kampanya batok sa measles. Wa gyud makaabot sa DOH ang ilang immunization target batok sa tipdas sud sa tulo ka tuig alang sa tibok nasod. Niabot lang og 83 ngadto sa 85% ang ilang nakabot sukad tuig 2012, mas ubos sa ilang tinuig nga target nga 95%. This September mass immunization campaign is the response of the department on the increasing number of measles cases. Gitudlog hinungdan sa DOH sa ilang kapakyas, maong kakuwang sa edukasyon sa mga ginikanan, sama-sama hadlok sa pagbabakuna sa ilang mga anak, kay bisan kunog magkasakit ang ilang bata ug nga makabayad sila niini. Matud sa DOH, libre ang pagbabakuna sa mga bata nga bagong gianak ngadto sa 4 ka tuig sa mga health centers. Death in measles is not the measles per se. It is usually the bacterial secondary infection that goes along with acute measles infection. Sa labing uwahing tala sa DOH, as of September 18, ang nagunang local government unit nga nakapabakuna mao ang Lapu-Lapu City nga miabot og 59%. Gipahigayon sa Health Department karong buwan ang ilang nationwide measles immunization nga dunay target nga 11 million nga mga bata. Ryan Sorote, News 5. Vice Governor Subling ni padayag nga di na siya mudagan sunod eleksyon. Ang pamahayag sa Vice Gobernador gihimo nunot sa obserbasyon nga nangampanya na kini alang sa umaabot nga eleksyon. King Perez, Suginlimi. Nag-uban karong higayuna si Governor Junjun Davide ug Vice Governor Agnes Magpale sa pagbisita sa kalungsuran didto sa pagbukas sa operating room sa Cebu Provincial Hospital, Danao City kaganihang buntag. Niadtong Biyernes mipadayag atol siyang pakigpulong si Toledo City Mayor Sonny Osmeña nga nangampanya na si Magpale alang sa umaabot nga eleksyon. Kini tungod sa kanunay na nga pagsuroy ni Magpale sa kalungsuran. Gani gobernadora na ang iyang gituwag kang Magpale sa maong speech. Abot kang alegria, abot kang Santander, abot kang yawag kaniliyang daan bantayan. Magsigi kang sulisuroy, nga di kang dagan. Samde siya. Aninipot. Giisgutan sab karong adlaw sa lindog sa usa sa mga pamantalaan sa Sugbo ang nahimong obserbasyon ni Mayor Sonny Osmeña. Di ba aninipot is, although I love fireflies, ingon siya aninipot, dili man tingali aninipot. I don't think the right one is aninipot. Subling gipasabot sa Vice Gobernadora nga dili sayo nga pagpangampanya ang iyang gihimo sa kalungsuran. Matud pa ni Magpale, tulo ka mga programa sa Kapitolyo ang iyang gipanguluhan nga nang hinahanglan siyang presensya sa kabarangayan sa kalungsuran.
Lakip ini ang pagpahigayon og medical missions, halad sa lola ug lolo program sa mga senior citizens ug skills training sa barangay. To answer Senator Sani, ayaw taga o politika kay, but this is me. You can ask the mayors in my district. When I was provincial board member, I was all over the barangays also. You know, bait yun na kay, pero I'm not complaining, ha? Kay, dugay naman kung niya sa politics. Damn if you do, damn if you don't. Ingon sila, kung sa may nabuhat nila sa pangutangdana ni Junjun, wa ko no. Nya karon nga duna. Ngano questionon sa tangan unto amantas ka barangayan kanunay. Pasiyo nang mipadayag niya tong Biyernes si Magpale nga dili siya interesado nga magpapili sunod eleksyon. Wa pay tubag gikan sa partido ni Magpale siyang sugyot nga magpapuli sa 2016 elections. Alang kang Magpale kinahanglan sakop sa provincial board, mo'y mopuli kaniya isip vice-gobernadora. No, why did I mention the board? Because ready naman good na sila. Kay bawo na sila sa program ni Governor, familiar na sila sa kuan, there is continuity. Dili. Daghan sila. Daghan available. King Perez, News 5. Gipahigayon niya itong Domingo ang tinuig nga Carranza Festival sa Dakbayan sa Danao. Sa ulugon kini nila matag ikatulong Domingo sa buwan sa Setyembre dungan sa kapistahan sa ilang patron nga si Santo Tomas de Villanueva. Nakisaulog sa Carranza Festival si JP Laucatsera. Carranza Festival sa Dakbayan sa Danao. Nagpakita sa kasadya og kaaligre, duna kini basic steps. Ang kiay, karag, kurog ug kuruhay. Ang maong festival nagsimbolo sa pagkahiusa sa simbahan ug sa lokal nga kagamhanan sa maong dakbayan. Tinuig na nga gisaulog sa Dakbayan sa Danao ang Carranza Festival. Agig paghatag og pasalamat sa ilang patron nga si Santo Tomas de Villanueva. Mapasalamaton ang Carranza Festival Committee sa Department of Education sa pagtugot nila nga makasalmot ang mga tinun-an sa elementarya ug sekundarya sa maong kalihukan. Actually, the Carranza Festival for 2014 is very much prepared with the support and help of the Department of Education. It's been our practice already ang Carranza Festival. It's always participated in the school-based contest. So karon with the support of DepEd, malampuson gihapon ang ato ang Carranza Festival. Gisugdan ang kalihukan pinaagi sa sayaw sa kadalanan kon street dancing. Sa hawanan sa CTU Danao City Campus, gipahigayon ang showdown competition nga gisalmutan sa 8 ka mga contingents, 4 sa elementary category ug 4 sa secondary. Nahugyaw gyud ang tanan sa paglugwa na sa mga nagkariyang contingents sa entablado. Taga Talangban? This is the second time na ni-witness ko sa festival. Yeah. So I'm here to witness for the second time to look forward for something new. Kung sa mga bago nila for the presentation. Ug kung second time na kini ni Lilibeth, unang nakasaksi sa maong kalihukan si Governor Junjun Davide. Lipay kita nga nakakita ta nining Carranza Festival. First time yun ako, no? And kuwang kayo yun. It's really worth watching. And let me take this opportunity po to greet the good people of Danao City a happy fiesta. Ug ang nahimong mananaog sa Secondary Division, mao ang Tribo Kahumayanon sa Ramon M. Durano Senior Memorial National High School, alang sa Secondary Category, ug ang Tribo Malambuon Kauswagon sa Cogon Elementary School, alang sa Elementary Category. Doon na sila premyo nga tag 50,000 pesos. JP Laucatsera, News 5. Maing fiesta sa mga taga Danao City, Attorney Georgia. Happy fiesta to you guys. Maukad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Musunod ng Action Prime, daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!